Inai-discriminate ang ilang mga silingang nagpositibo sa COVID-19, Homeowners Association sa Deca 5 Lapu-lapu City nagtampo-tampo ug maoy mangunay sa pagpamalit sa mga panginahanglan sa pamilyang apektado. Aniya ang report. Kasamtangang may 7 ka mga konpermadong kaso sa COVID-19 sa Deca 5, Barangay Basak, Lapu-lapu City. Apan inay i-discriminate ang naasoy mga residente, pulki ang mga opisyal sa Homeowners Association sa pag-andam sa mga nagunang panginahanglan sa mga apektadong pamilya, partikular na sa pang-adlaw-adlaw nga konsumo. Karong adlaw, 3 ka mga pamilya ang gihatdan nila og ayuda. Ang tricycle driver nga si Manuel Alfeche, ilang gihire nga mo'y muhatod sa konsumo sa matag apektadong pamilya. Siya kahibaw na siya unsay iyahang buhaton, mga protocol kay wala mi nag-assign og bisag kinsa lang kay ang ato likayan pod ang pag-transmit pod ba. Giangko ni Manuel nga nahadlok usab siyang matakdan apan kay panginabuhian man niya kini, kanunay lang niyang timan-an ang mga health protocols, ilabi na matag higayon nga mohatod siya sa mga ayuda. Kuno dag alcohol, face mask, tapos distancing, ma'am. Matod sa usa sa mga sakop sa Board of Directors sa Homeowners Association, Estrella Lea Reyes, nahuna-hunaan nilang magtampo-tampo kay gawas nga makatabang sila sa ilang mga silingang nanginahanglan, epektibong paagi usab kini aron dili manggawa sa ilang mga panimay ang mga sakop sa pamilyang nagpositibo sa COVID-19. Ma-feel nila jud nga dili man ta dapat i-discriminate to ang katong certain person nga nag-positive kay wala bayay ganahan nga may nana murag wala tuyo abas. Una niini, nang apod-apod usab sila og mga ayuda ngadto sa mga tricycle drivers. Nagpatuman usab sila og curfew sulod sa subdivision ug sila na mismo ang musita sa ilang mga silingan nga wa magsulob og face mask. Ang disiplina ug ang insaktong kahibaw batok sa COVID-19 ang mga epektibong pamaagi aron malikayan nga matakbuyan sa naasong sakit. Dinhi sa ilang subdivision may mga tarpaulin nga gipangmontar isip kabahin sa ilang information drive batok sa naasong sakit. Ang naasong subdivision may 900 ka mga units nga okupado ug kini ang buot nilang protehian pinaagi sa paghimo og mga proactive measures aron dili mo kuyanap ang COVID-19. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Merondina, Balitang Bisdak.